So kani laging malisang tanga, kanis dumar kay nag-drive man lagi dyan. Sige ko, bahala o kanang ingnan ko nila. O sige ko, yaw-yawan ko. Sige ko kanang naikuan. So guys, halos kada adlaw jud ko magyaw-yaw. Sa karong panahon na dari sa Bohol, dira sa Bohol jud guys ang arang naghanang kasong nangamatay sa kalsada. Wala ako karon napubiya na kadi kung sakay bisag sa amang kutsi. Napubiya na jud ko mo sakay, maganahan ako di lang jud pwede lang jud tang mo mulupad. Nga di nang ta magamit og sakyanan og biyahe. Hi guys, good morning. Tanawan niya ang pagluto og itlog ko kay tinapuan niya. Gikas aran naglunod ning itlog. Libutaw ni hotel, libutaw ni mga special ni mga anda ni bitaw guys. Wani yung niluto og itlog, makasahon ra. Hello guys, good morning. Uy, parang tag sanina dai blue. Karang guys kami mangitas among kanang water bill sa Badyang among water kay. Ano sa bang wala mi taga igbil. Kita guys. Among kami na lang matudad to sa kuan kay hindi ko dami. Ang baw sa kuan gahapon, nalindot ang dagat. Mo na bas-bas gud dining panahon. Gahapon kay namang hambog-hambog sa among dagat ngarang linawa. Parang bas lang ni. Di na pud kaligo dahil. Guys. Ano ang daw? Linaw si Jack. Bad lagi. Tungod na sa amin. Ano sa atidit? Hindi nga, sa tungsod ang pilota. Mga hindi kami. Kasi ganyan. Ambot ko no. Hindi mamay kung sa'yo mga isuwa dahi. Oy. Ay guys, oy. Kaya ang tako. Di ang kaya. 2-3 man ang gusto nga na ba na? Ay. Tayo to. Ang nahitabo, 2-4 ang gawa. 2-3 ha? 2-4? 3-4-2. Murad sa diyang numero ko. Laki na yung tatog 4-2. Duha ka to. Jagi ka namin nakabayad. Maagi sa 7-Eleven kay kaning isa. Tasan ko na siya guys. So, lingkod sa kodari guys. Ngita sa isang makaon. So, money is spam. O kuan. Itlog. O supaw. Guys. Tapos isa, di pa badleng di pa pa kaway. Ay! May puning amuha nga. Bago ko pag ini trabaho, papahawayo na. Kaway sa atin. Kaya Sabado, ang lakaw na matapin ito ta. Ano ba ni siya? Sabado ba? Sugi ka namin sa kanang kuan sa municipal treasury. Sakto? Nakabay na dyan guys sa among water bill. Diyan. Ako dahil atake de krus ang sakit. Gusto ko istorya. Nga nalabutan ko guys kaya istorya nga kong tabi. Kung ano po guys, sumpong na po din ang gams. Hirap gawin ako katog. Diyan. Nakabayad na din miss among kuan. Warang-arang sa mong bugnawan. Di ko kanganga kayong sakit lagi kahang ano na ni. Diyan. Wa may hat di og bill ja mag-umi ba kay mazura bag serbisyo sa kananay tubig sa Badyang guys kay wa jud mi na di wa jud mi sukad nga nagpataod mi wala jud mi nag-uo kay pag among tangki pirmi nang nag-awas ja kanana ay moto nga wa mi taga bill sa amin lang yan to so kay bag-o man lagi
nang sila ka ano ba ito ba katuod kasaan ko yeah. Karong panahon na zid guys kanang naka katong ning viral bitaw nga bata nga nadisgrasya. So tong duha ka buok namatay nga mga batanon pa. So kani laging malisang tanga kanis dumar kay nagdrive man lagin sa sige ko bahala o kanang ingnan ko nila o sige ko yaw-yawan ko sige ko kanang naikuan. So guys halos kada adlaw jud ko magyaw-yaw kada buntag sige jud ko kanang naay pahimangno ni nga naay tungod ka pag lisensya diyan nag-drive na sa ingnan nga mag-iamping mag-ingat jud kanunay kay bisan pa moing ka nga hinera ko mami mo padagan mo tubag mo nga hindi ko siya abusado mo padagan ja di ta katagas panahon di ta ka kon sa kaginay kan ja ikaw di abanggaan ja sa karong panahon na dari sa Bohol di ra sa Bohol jud guys ang arang naghanakasong nga matay sa kalsada. Kanang ako karon napubiya na kadi kung sakay bisag sa among kutsi. Napubiya na jud ko mo sakay maganahan ako di lang pwede lang jud tang mo mulupad nga di na lang ta magamit og sakyanan og biyahe lagitan diyan sa anong kinahanglan jud tang kaan mo sakay sakyanan diyan. Puna na og moadto ko sa BGMP og sakay po og series grabe jud pun ka sakripisyo kaso guys kay sakyanan dito kay dili mo to highway kanang sudlunan bitaw sa gikan sa highway di na pag kalajuan pero diyan ra kana basog panadon mo to ko kay magdakog saging magdag prutas magdag sudan magdag bisan say pangkasa lagi ni sa kay sa kasima nakasaon lay mo to dito. So madlo ko pakain ja kana na ay sige jud ko guna-una kanang mabuntag ni palagsa si Zumar makalipat magsutog helmet ja ana kanilang gisumbong sa amantong ni Agi kay di lagi mag-helmet kami deura mami ja deura lagi di ta kay boss si disgrasya deura si Jasa eskwela sa dari sa among ibuhian pero guys mo mutabok si sa highway o na nga usanas ang kakuanan. So atong last jud pag sugod sa klase kay sila ba say unang klase kay ning private na una ba na sila klase murag una sila 2 weeks man siguro. So 1 month sa zawa nag-helmet nya tong una siguro gingan nga boy pag-helmet lagi kay kanang na-istis ko naglarga nga nagtanaw ng sala na adi helmet libutang ja kana na ay di jud siya pato guys mo to nga ning ko nga ko di na jud ni pwede kay simba ko mo to nga kanang nay pag meeting pag first meeting special mention si ja nga gingnan jud ko nga ngano nga kanang manggawas lagi kuno sila sa eskwelahan manakay pa nang ijang kining mga classmate siya kita ko no si sir kanang isang advisor nga wa ko jud ko na mag-helmet mo to nga sikog badlong na istis na ko sa sige badlong ja pag abot sa July jud sang gato bang samahan kay sige na di man mo to na ko simba ko ug unsay ko anon say dangatan sa mga tabo ni ja nga kanang magmotor lagi nga di mag-helmet sama si insay jang dangatan mo to pag abot sa July na kay sa kabuan ug di jud ilang amahan moingon nga kanang na ay dadadarig mga bata kay giming ako di jud na sila dadin na mato ko guys kay di lali magbuswat ni Marjorie manuwi po ko ni ja mag-arsa nga bugat sa nini inja kana na ay matug di arsahon kana na ay moto nga ug di sa mo ingon nga mingaw na si jadi ko na dadag mga bata mo to pag July jud wala jud ko gwanta hingko atuta wa mas marani nga dadahang gida didto siya nga naman mami atuta didto wa ko nagsaba dito sa ilang atubangan jud na di istorya jud naghang gibati nila hingko nga di lalim ninjo di lalim og kanang magkuan ninjo kanang maestro ko guys naglarga nga
sus, di jud magpakuan mo hirag nakalipat sa usang buwan jud nga wa nag-helmet. Sige kung ingon di jud na mo patay kulisod jud mga bata di magpatuo. Mo tungain ko ni gipatawag na ko sa eskwelahan ha, mao lagi to special mission sa dito sa eskwelahan nga wala gyud mag-helmet. So gidana siyang papa inko ikaw istorya dana kay basin mo ikaw paminawon ka. Pero ako jud estes na ko kay iningan na mag-helmet. Ja. Kalau sige no mag-helmet. Mag-helmet na ron. Ang may mayan si Jang Papa. Hindi, Jang Papa na pijang ituuhan. Muna guys, sana man dyan istorya karon tungod kay kanang sa daghang mga nga panghitabo karon mga disgress daan ja. Kina daghanan jud matingala lamang ka mga series na tuwad na mga ano lang ako pwede pa lamang jud magpudyo lamang jud ko sa bahay magpudyo lamang jud ko kay murag ang anahan na Ginoo kung ano na barong panahon na ja mga driver nga discuss sila sa daan ja kanana ay siguro guys taha naman pong kuan aha naman jud ng kanang kusang na panganong yun anak naron tungod siguro sa naghanan jud ng isyabo gigamit og mga drugs kay karana ay di lahi na jud ang panahon na lahi na jud kay di na para sa una sa panahon pa jud di Tatay Digong sa tinadlaman jud na guys ako bisag tengang gabi mulakaw ko na ng highway mo di ko madlog ang nana safety ko pero karon guys aza jud ko pagawas sa bisag kalas nibis gabi di na jud ko magawas sa kada tong gisudlan midari og kanang adik nga pakitaan ko sa ijang lagay nga kananay di naman jud na normal tutusok ko na ganahan nga kita di na jud ta safety ja matunga ninjo ko malimbasod jud ta nga maateng portahan mabutangan na naggit nga di na jud na basa-basa masudlan kay sa una kahoy pa man lagi ton ja kanana ito dra si jag maadlaw makasud jud tao motunga nasudlan jud mi ditong time wala mo yun jud kung aka karong panahon na wala jud mga tao murag ang paminaw halos nanggi gamit na og kanang nagbawal nga gamot jud tinuod jud na guys maka-observe jud ko sa kanang karong panahon nga kung Ginoo na lang jud bahala mga magamping jud ang tanan ja mahadlok na ko kay mga batan-on ja o natakay bawog unsa nay mga kanang nay mga bisyo gipang buhat unsa nay gipang mabitaw nga ako jud sa tinadlaman kanang Jomar adyo na sa janggi monitor pila ra ijang bawon maura na kay madlok ko masubra ag bawon kay basin ang sanay pamalatin kay lisod lagi rong panang mga bata nun kay labi na di na parang sali di na dyan magpatuo katulaging 1 month kapin nga nag-helmet so pagsugod sa klase Hunyo ngadto sa niabot sa July ja pagjangi panidaan nga sige jud kog istorya halos kada buntag karon nagsikog yaw-yaw bahala kada buntag jud ko magyaw-yaw ko kutog tapos mo nagpaminaw sang yaw-yaw sige kog pahimangno mag-amping sa daan kay nga kinsa man day magkuan nila nga ako man sila inahandari ako injong idakan ja injo kong paminawon kay kanang di pwede o kung say may tabo ninjo ajang giso ag sikog yaw ajang ginan ako pagpa-eskwela da na nahang dyan sa ingana pa nila edad di jud ko mamoblema kay bahin sa pagmata sa buntag sa Diyos mata kay nagkuan man si bindana kanang sa sang graduha pag high school ninja kay nag-ipon mo sa medali pag uling-uli na basta ko gali high school na ba sa pag 2015 kuan si ja kanang grade 9 masiguro to grade 10 ato nga time mo drive na magmotor kay ba 14 pa na ning drive naman na di jud ko magang jan guys og inagnak sa oras sa klase nimo mag flag racing sila alas 7 alas 6 mo larga na jud si ja kay bilib pang focus sa eskwela na to technical vocational sa una kay namo pa sila mga kanang rules bitaw sa eskwelahan nga malit gani ka magdakag sa kabuok kalublak mo na ade mo na hanggi kakuanan nga mas okay pa na okay na sa kanang nay gimitingan magrespeto ipod kay para mga bata ba magdali di sila magpalit-lit so alas 6 pa kay mahadlok lagi sila makapalit og sa kalublak aw alas 6 pa larga na karon guys mga bata sus Ginoo ko ag flag racing 7:30 mugi ka no 7:45 saan man na nimo
Barag sa ka alas 8 pa. So lisod jud guys, og badlongan nimo. Sige kag badlong, sige kag kuan. Tatanawon naman ka. Ja. Daang na pod bahala mo mga lit mo. Kanang na ay di man pud ako kaawawan. Saan man sina nato nga kita sa dutag mata mang kamas mo tag mata alas 5. Karong naay kag pamahaw karong makasadug ko larga pero di jud makasadug ija na gud na sa di makasadug larga. So, di lalim jud guys, tinuod lang jud. Pero agwan tahon kay, di naman tagi, kuwas ginoong dapita, gitawag, so, wala tayo mahimudan na. Wala nga, lisod kaso guys, lisod magkanang kuan ko na bitong na ay, ang di po lisod pagkatong palatahon, nga ako di man jud ko mo, kanang gamit sa akong kusog para manapat ko nila, kay sus, lisod na yan, dadagat ng tao. O, katapos ko siyaw-yaw, mayaw-yaw na, bahala sila, samukan sila sang yaw-yaw, pero mayaw jud ko. Labi na o ka ng nakugibati, ganina, wa man jud ko ning bakod kaya na mas ate edit. Jay, pag matapas, 4 pa gali nagluto sa ate. Alas 5 na dyan yung makaon, alas 7 na yung makaon. Kaya naglutog sa doon, nagkuha pagkaon. Pero unsa mo rasahan na ning bakod, alas 7:30 na. Ang gingad to. Pukawon. Di man pwede ka dadlaw ito mapukaw. Ay, naputagi bati mo. Sige, kung yoyo, bahala sila, samukan sila sang yoyo. Kay, kanang na ay, isudog ka ng, di po na to, sige hagkuan dyan nga na, magsige kalit. Naagad mi JC danas mga ginikanan o kanang, ginikanan o mga maestro. Kanang isang mga subject teacher da sa ilang eskwelahan. Kay Bami gunsan silang oras sa muli. O gunsa ilang mga amuton. Sus kinadaganan na ba sila o kanang dagag project halos kada adlaw. So ako matag jud og kwarta ni ja guys kay siyempre natural mo sa tagaan no. Tanan jud og pili ang sige gipalit. Og kanang naay ba og may og baon balag og kaon galing balag sobra-sobra. Basta mahadlok lamang ko og unsa ni pamaliton kay daghan lagi rong mga batan-on nga nang gamit na ng mga imajong mga kuan jak man nga ang saan taman nga gitahasan mo talaga ng dapita iyan pag ilang nga iniyan po sa mari pag ato na nga ador sa laman sila dada kay mo lagi na mo lagi pag-arsa na ng usa na may mga niingan nga no nga kanang naay ning message diha niyan nga ano kuno nga magtuog lakaw sa nini nga agporma kuno makalakaw man dya kana laging isang paglakaw isang pag-exercise ano dyan na sa janggi kuanan ano na dyan nanggi adadlaw po na istoryahan nga mag-exercise sa kasi yung kagalingan kay di naman dyan sa may amang ikatabang nimo bahin na yung paglakaw sus pila ka tuig pa ko nag-vlog guys sadyaw ko sa tubangan dana kaya rang exercise dya sa una nga sa tungtuig pa ko nag-vlog ako nag-vlog sa una pila 2 years jud kung nanipaning kamot na nani sa kay sa adsang tabangan nga makalakaw pero wa jud kay tungod kay madrig lagi siya isang kadlog dya napi pagsalig nga asahan ra kay asahan na lagi isang papa isang na asahan ra ko kung gipalitan na mag-bike ni Marjorie palitan na mag-bike kay aron naging kanang naay maka-exercise kami rapi bantazan lagi o kanang nay inaghatag exercise naman siya mo na magtuman na mag-cellphone cellphone kanunay inja sige og isang kalingan cellphone o di cellphone magkanang suwat lingko di ba sila importante kay importante na kana ra sa tiil nga makalakaw ka inja malagi na guys nga sige ko yaw-yaw sige ko di man yung pagkukuan istorya ra sa kanunay si kung tambag nga maning kamot kay simba ko katulaging tsunami nga nadlok na kong simba ko unsaon sa kamera da di mi kadaog marsa unsaon na mapagluwas ni ja pag kuno simba ko ta kay ba kay dira batag dagat so mo na nga ako sige sa kong istorya balo ka karon nag-exercise ba nang ginan may exercise ka buhisa ng cellphone na Biblia sa tubangan ang isang kalingan og basag Biblia ja
kana na ay galing gusto unta ka ng oras sa exercise mo kuan jud sa isang til kay mo nagdi na jud nakadaog wa na jud kay ning dako pud ja wala man kaginaw na naman sa bahala guys mo na nga siguro istorya saan na naman simba kog mga wa nami di ra bata maglunudan ning kalibutan na sa takay boss kanang na ay tiginabuhi sa simba ko og mga wa nami matiguang nandiyan si Ja kanang naiwa pagyapang kalakaw so muna sa gali sa hanggi ko ani Ja guys ang hanggi sige istorya nga namod jud pud mi pag umangken nga mas grabe pa ni Ja na anak siya sa ang first cousin guys eh jud ginuuda na kay bawo jud mi sa una sa gamay pa ng bata kay daran na sang janjan oh please na tanan kay kon si Ja kanang hay do si palos kasag o gagmay ka jud gagmay jud kadto si Ja og kanang naay tiil maka-enjoy ka nga jud siguro ni kalakaw kay gagmay ka jud kay ba mo sunod si Ja kanang ambisyon lang man nga makasuot sa sapatos nakalakaw si Ja nag-reunion mi kanang family ni tatay sa tungtoy ka 2000 reunion tong ginatibokan sa kanang sugod sa lolo nga to sa kuan nilak jud ko pagtanaw na di Ja guys nga tong time ng kamang pa si Ja pa sa kabarog mga 2000 amot lang sa tungtoy kay basta mga 8 years old siguro sa or 10 basta kay dana isang edad tong ning kamang si Ja na ning kamot basta nagkasama-sama isang to ding kamang just gawa sa bahay para lamang jud makalakaw mo na ang istorya Marjorie nga na nimong paning kamot kamang ka makalakaw jud ka Ja mo na sige Ja pa inuli pas bahay gitambagan pa jud tatay sa mano pa jud na maligan nimong tuhod kay ikaw ramon si makaligon dana wala tanan ng mga tao sa palibot ng tanaw ja karon nga jangtil kay dako na jud kaado na dako pagalisahon dako sa tiil ja kung ano man jud nga kanang kuan ako man jud galakaw ja may panagsabi taw guys nga kanang nabitang mo dong Mexico ja ina kanang nay nagtanaw na datos ka sala lamisa na mo way mahugason way mga kuan nga na basig nakalakaw na sa Marjorie kamang na dahil nang hipos sa nas kusina kay nay nang hinlo nga na banja mo lagi makananak ko nga sige binaangan na ta nakalakaw na ni kuan ba kay makayon ka kay ang lagi si Jagtiil ja og may kagbahin sa kusgan po sa kadyo na mga kayon lay ko na maingin nga sa kanang di mo sakay og wheelchair di si Ja mo sakay kay matuwad kuno si Ja so usapan sila usapan na sa among gikalibgan nga nung nang magsyagit si Ja og isa kay wheelchair di sa musakay mo nang nay mga daghang niingan nga loy sang manghod kay mo sa ni Ja kanang naay kanang bugat sa man na nato na wheelchair dito sa Alicia gikuan na laman tahian na laman nagguba na laman kay gi-stuck ra so gibritan na mag wheelchair guys katong time nga so pati pandemic before nag-pandemic kay manuroy man lang mig tagbilaran sa una isa kay sakjanan ja ang mo pong busot na to small so ituto di sa small mura na isa kay dito sa unan sa ahotan pag si Ja kay sige syagit kay madlot kay mahug kung si isang na mahug si Ja o man daghang niingon nga no way wheelchair nami wheelchair wa di laman jud si Ja musakay di jud siya motungtong kay isang gusto ansahon si Ja naman na tasan na kang vlog storytelling. So, mabitaw na guys, hala mo pong i-share niyo kay base do sa mus maka anang namoy mga ikatambag na comments laman mo may ikatambag about na ni Marjorie. Kay ahad silang gitapik ron tungod lagi kay malisang lay ko daning mga bata ron nga mga gahi di naman minaw. So, lahira sa atong kapanahonan sa una. Nga mo na guys. To arang i-share ko so unsay among kuan sa una, unsay among mga nagian sa kami pa ng eskwela. Sus kinaladuan na dyan sila. Sus kami sa una. Wa tanan way padzong. Wala kami magtambol na magmawan na. Amang ipanong di badyang daw sa saging. Lakpon pa na mo pila ka kilometro nang gikas amang eskwelahan. Samantalang sila karon nagmotor-motor na sa mga gahe pa mga oo. So wa mi katilaw sa unang sakay. Ka graduate mag high school wa mi katilaw sakay o kanang naay motor kay
sa panahon sa una dito sa among barangay Putlongkam, usa pa jud na nay motor, usa pa jud ka pamilya ga kanang wa pa yung mga motor, so lako na namo. So lahi sila karon guys, kay grabe yung mga sosyal na anja, mga gaya pag-uwi kami sa una, mata mi alas 3 pas kapin, mata na kay labi na ako sa kog mata kay maghimo na kukuan kana na ay himo na ko ngay baligya og di suman, di puto, di kasababol para na ako'y magastos ang pag-eskwela. So lahi jud mo na ako karon magyaw-yaw jud ko nila kay hayay ka na mo kaadto mga zura mo magbaon, mumatay mo kaon, di nagali magdungag. So lisod jud guys ang mga bata karon, pero lahi naman jud ta og kuan kay nag-ano malagi ko ning atong kuan lolo kalahi kaysa sa una. So marati ang vlog guys, kay marti perting tasa na di na ganahong tanan ang vlog, ang tasa na. Bye bye. Thank you for watching.